Mga kapuso, nunot sa inyong padayong pagsalig ug pagsuporta, nagbunga ang financial performance ng GMA Network sa unang 6 ka buwan sa tuig 2025. 2 billion pesos net income after tax ang natala sa GMA. Mas dako kini itandi sa milabay tuig 2024 sa susamang mga buwan. May abot usab sa 10.1 billion pesos ang consolidated revenue sa network. Mas taas kini sa 7.8 billion pesos sa susamang panahon ni atong 2024. May taas usab og 9.3 billion pesos ang halin sa advertisements. Gumikan sa mas taas nga halin, nakatala ang GMA og 3.8 billion pesos nga kita o earnings before interest, taxes, depreciation, and amortization o EBITDA karong buwan sa Hunyo. Nagpamatuod kini nga padayong naguna ang GMA Network sa nationwide ratings base sa Nielsen TV audience measurement, lakip na ang nagkadaiyang digital platforms.